Dakbayan sa Talisay posibleng higpitan pagbalik ang mga restriction na gipatuman kaniadto kung napadayong magsaka ang mga kaso sa COVID-19. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam! Bob, ang pagpatuman ug balik sa border control ang usa sa sugyot sa Regional Interagency Task Force dili lang sa dakbayan sa Talisay apin lakip na usab sa mga silingang syudad. Kini aron kapungan pa ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Gisugyot kini sa ATF human nabantayi ang pagsaka karon sa kaso sa COVID-19 sa Sugbo. Sa June 24 nga data lang sa syudad sa Talisay, nitala og 33 ka kaso sa COVID-19 ang dakbayan. Diin ni doble kini sudlang sa duha ka semana. Sa Hulyo 6 nga talaan sa Talisay City Health Office, ana-ana sa 66 ang mga nagpositibo sa dakbayan. Sukad Hunyo 25 hangtod karon, dili momino sa taglima ka mga bag-ong mga kaso ang matala matag adlaw. Mato ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, ng pagsaka sa mga kaso usa sa gituki sa tigom uban sa kadagkuan sa Visayas COVID-19 Vaccination Operations Center ug kang IATF Deputy Chief Implementer for Visayas, retired General Mel Feliciano, gahapon. Gidiscuss ni Dr. Brian Lim ang most plausible reason nga nagkataas ang kaso is katumagong mga na bakunahan na first dose and second dose, so complacent na kayo sila mo comply about na minimum health protocols. Ilang nakitaan sa census, sa ilang study nga, nagkataas gud ang kaso, then makuyawan siya nga by August or September na third wave kung dili na siya ma-arrest karong we should do something. Matod ni Alanzado nga 50% sa mga nagpositibo sa syudad, mga trabahante sa silingang dakbayan. Subay sa pagsaka sa kaso, striktong susiho na sa dakbayan ang mga establishmento nga bukas matag gabi kung nagsunod ba sila sa health protocol. Mas higpitan pa usab nila ang pagpatuman sa curfew pinaagi sa tabang sa kapulisan o sa mga force multiplier. Mato na yung mga suggestion nga ibalik ang mga stricter border controls, swabbing of all the contacts of the positive patients. So we have nightly inspection with our bars in restaurants, also monitoring of mga religious activities, no, to minimize kanabitang mga super spreader nga events. Subay niini ni pasarog solusyon ng Talisay City Council nga nag-awhag sa mga resort sa dakbayan nga motuman sa health protocol sama sa pagdawat sa 50% lang nga mga guest gikan sa total capacity niini. Bob, karong Lunes masutagod kung unsa gyud buhaton kung angay buhaton atul unya sa panagtagbo sa mga mayor sa highly urbanized o component cities uban na usab sa kadagkuan sa regional IATF aron kapungan pa ang pagkatap sa COVID-19. Bob? Daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report.